Patiya nila ni Duterte nga grabe ang ilang pagsuporta sa pamilyang Duterte. Bisan katong mga politiko nga pag-uhay pa lang WhatsApp ug maayong adlaw kanatong tanan. Og ilabi na gyud sa mga supporters nato diha nga nagagikan sa mga nagkadaiyang mga lugar. Og daghan kayong salamat mga par sa inyong suporta. Og ilabi na gyud sa mga subscribers nato diha. Daghan kayong salamat inyong tanan sa inyong pagsuporta sa akong channel. O sa mga viewers nato dinha na wala pa naka-subscribe, paliw kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video. So karon mga par kanang ato ning istoryahan ang kaning panagbangga ni Gwen Garcia ug ni Pamela Baricuatro. Kay ang matag kampo nila karon mga par hinampakay og mga mahait nga mga istorya nga matod pa sa kampo ni Garcia, sa mga supporters ni Garcia nga dili jud kuno makadaog si Baricuatro ni Gwendolyn Garcia kay si nang Garcia kuno nang nigamot na kuno sa politika diri sa Cebu. Kung ilado kuno si Garcia unya daghan sad kuno og kanang nahimo, daghan kuno og mga project nga nakita. Og matud pa sa kampo ni Garcia mga par nga naghago-hago lang kuno si Pamela Baricuatro og dagan pagka gobernador kay dili maghihapon kuno ni makadaog. Ingon pa sa kampo ni Garcia sa mga supporters ni Garcia nga delikado pagani kuno kung masirohan si Baricuatro. Pero kung ako ang pasultion mga par, kitang tanan lahi man taog ana panglantaw sa atong mga politiko nga atong gisuportaan. Ako mga par, gamay pa ko si Garcia daan na ng politiko diri gikan pa sa iyang mga ginikanan. Ilado gayud kana sila sa diri sa Cebu mga para ang mga Garcia. O para sa ako mga par kanang kung wala lay mga lapses si Gob Gwen, lisod pildihon tinuod si Gob Gwen mga par kung wala lang siya mga lapses. Usa sa mga lapses ni Garcia mga par nga wala niya hatagi og importansya ang probinsya nga mahatagan nga mabutangan og hospital nga kumplito nga gamit ang mga hospital mga par kay mao man kini ang pinaka-importante natong mga pobre ilabi na gyud og naata sa probinsya. Ang iyang nahatagan og priority karon mga par ang kanimang pag-suroy-suroy sugbo mga par mao ni nahatagan og priority ni Gobernador Gwen Garcia. Usa ni sa lapses ni Gobernador Garcia mga par nga medyo ang mga tao dili na ganahan ni Gwen. Ikaduha nga lapses ni Gobernador Gwen mga par ang kaning iyang pabor sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Usa ni sa mga lapses ni Gwendolyn mga par nga dito siya ni suporta sa administrasyon ni Bongbong Marcos nga daghan man kaayo ang supporters ni Duterte, daghan kayo ang naglagot nga si Duterte gidakop o gihatod nila nga to sa Hague, Netherlands. Usa na sa mga gikalagutan sa mga tao mga par ni Bongbong Marcos unya karon si Gobernador Gwen gi-endorso og balik ni Bongbong Marcos mga par. Diha ni tikyaob ang kandidatura ni Gwendolyn Garcia mas murag mas kusog pagani hinuon endorse ni Duterte si Pamela Baricuatro bisan baguhay pa ni siya sa natad sa politika mga par. Pero ang mga tao ni bali mga par
sa mga simpatiya sa mga tao sa pamilyang Duterte tungod sa mga tao nga ni suporta ni Duterte, ang mga tao ni suporta sad sa mga politiko nga gipang endorse ni Duterte mga par. Sa mga simpatiya sa mga tao sa mga Duterte, ang mga kandidato nga gipang endorse ni Duterte mga par, maoy dakog sa karon nga maoy mo daog. O para sa kuha mga par, dakog sa si Pamela Baricuatro ang maoy mo daog aning panagsangka nila karon mga par, gobernador sa probinsya sa Sugbo. Dakog sa si Pamela Baricuatro nga maoy mudaog mga par tungod sa simpatiya sa mga tao ni Duterte. Mga tao karon mga par wala na magtan-aw sa mga kandidato nga gipang endorse ni Duterte kung unsa may agi man o wala. Tan-aw sa mga tao mga par ang simpatiya nila ni Duterte nga grabe ang ilang pagsuporta sa pamilyang Duterte. Bisan katong mga politiko nga pag-uhay pa lang pareha ni Pamela Baricuatro nga grabe supporter mga par nga kung wala ni gi-endorse ni Duterte, bisan pa kung katunga ang boto ani kung wala ni gi-endorse ni Duterte, dili gani ni kadaog ni Gobernador Gwen. Kay tungod gi-endorse ni Duterte, grabe ang suporta sa mga tao mga par. Para nako mas dakog tsansa nga modaog si Pamela ani nga panagsangka nila karon. So daghan kay salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. Ug manghinaot ko mga par nga i-subscribe ninyo akong channel para ma-update mo pirmi sa ato mga ipang-upload nga mga video.